Lomot, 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 lomot. Ginlumot ang dagat. Magsige na lang og istorya. Ang baso na pasagda na, nag-ungot na siya sa lamisa. Ang uban puwerte ng uhawa, maulagi kuno ang sitwasyon. Basta magdugay na ang inom, magsige na lang og pagarpar. Ang hambog dili na mo bakar, maglain na dayon ang lawas. Suka diretso ang labas, magsige na lang dayog pas. Mangihi kuno hay sa gawas, maulagi nga og mag-inom. Vitamins kay tumaron para ang lawas makondisyon. Aron ang baso dili lumuton. Gilumot, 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 gilumot ang tagay. gilumot, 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 gilumot ang tagay. Na ay kausan nagjamming me, kuyog mga college nga babae dito sa usa ka gasolinahan. Maoy among gihang-outan pag una purtira bang kusuga, manginom ato mga bayhana. Kaming mga laki padalion kay ipahurot pa kuno dayon, pero wala mi nagdugay. Ang baso kay nagtambay, wa na mo inom ang mga inday. Nag-emosyonal na di ay ngano man kuno gibuwagan, nga siya in love pa man. Samtang ga istoryas nakaraan, ang baso intaw nakalimtan. Gilumot, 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 gilumot ang tagay. gilumot, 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 gilumot ang tagay. Yo, ang tagay I don't wanna miss, pero ang kuwang kay janitor fish. Kay ang tagay gilumot na, wala ni abot puwerteng dugaya. Maluoy mo sa kong tutunlan, kay kini mura nagnaughan. Mura nagyud ni og giil ninyo tungod sa kalaki ninyo. Pag sure mo sa inyong kaugalingon, mupas ba mo o mo inom, maora ba nakapait ani? Basta hubog na mo dinay pirmi. Pagsulti na lang kunudaan, kay murag manin naman lang ang inyong gibirahan. Kaysa ako pahuwaton 48 hours o napaimnon. Gilumot, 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 gilumot ang tagay. gilumot, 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 gilumot ang tagay. Yo, ang tagay I don't wanna miss, pero ang kuwang kay janitor fish. Kay ang tagay gilumot na, wala ni abot puwerteng dugaya. Gilumot, gilumot,